Hi mga charorot. I'm back. Naka-uniform pa ko, gikan pa ko sa work. Pero, na ako sa among kusina, kay pakipunta mo, unsaon magluto og lumpia Shanghai. Nara, naputos na nako. Tudloan ta mo unsaon og luto nga mudaghan ang lumpia kay daghan man kay ta mga abangers nga mga bisita atong mga barkada nga mga naong ug kaon murag ako ining mo adto ko birthday pista lumpia gid akong birada busa tudloan ta mo unsaon magpadaghag lumpia kay kuan ko init na ako tutuan lamay mulupad ning kalha ron. Ana na siya. Nagpa-kuan ako. Ako ipakita sa inyo kay ang inahanglan dahil taog limpyo nga gunting. So, mo ni siya kay ni presa ako mga nawgaon daghan ig lumpia po nitong sa plato ba napuno ang plato lumpia agay impas yun hurot ang lumpia wa pa kabot ang next batch nga bisita ba karon naokor mo init ni akong mantika ako ipakita sa inyo char so ingon ani ni siya ay ha na to pritohon gunting ay ha nato pritohon ibutang gid sa nato siya sa chiller kay ato ra man siyang tungaon na nato siya kay aron mudaghan kay pareha na mag-birthday ta gamay ra tong budget 50 ra ka kuan natong mo-afford ka lumpia nya daghan kita mga amiga nga nagkaon lagi murag ako so tong tungaon kay ka relate man ko mo ana ko nga na mga barkada nga nagkaon atong tungaon ng lumpia kay aron mudaghan kay simpon ito hindi ka isa hurot wa na nakagpaabot pa nga uban bisita di hurot na yan siya atong tungaon ito nang ato na din siyang ihumol sa nagbukal-bukal nga ininit na mantika ininit yun nga mantika at mong ibutang niinit na niya siya guys ato nang ibutang init na yun siya maghinay-hinay ta kay mapasok ta gutom na bayag yun kaayo ko kay gikan pa kong duty yan intras nagbaklay ko pa uli makahuna-huna ako na ako'y sobra nga ginaling sa akong longganisa ba napog ko'y lumpia wrapper mag-frito ta so magbalik ko niya og luto na yun so kay golden brown na siya di na to ni siya ipakuan kay ma-overcook golden brown na siya ato na siyang waon ibutang na to sa tray nga naay tissue social kayo ang tissue o diba ana kasabaan ko sa akong bana karon kaya daghang ko gibutang mantika pero syempre kay hardi ta maulawan daghang to butang mantika at atong prituhan dayon sa uban lutoon use oil ana ra gina siya mga kacharorot agoy ana ra gyud na siya magbutang na ta sa atong second batch I'm very hungry na gyud grabe gyud basin og kuan ba naamoy mga inspiring stories din ha mga kacharurot pagpadana mo kay akong basahon magpasinda na may schedule sa akong gwapa nga supervisor akong basahon ang inyong story sa akong vlog nga handuman sa isang kacharurot bitaw kuan ko mo ba subscribe ko kay magpamukbang ko Steve Tagwanaw inig makauli ko magpamukbang ko sa Tagwanaw inig kuan
makasweldo ko sa YouTube sa pag-subscribe na mo. Dapat mura dayo si iba na alawi dayon maabot og 8 million ang kuan char. Taas kay kog hilanat ng Bayo GC crew. Piyati ba sinasunog na ni akong second batch. Achot lang. Kapoy kayo mag-duty mga kuan niya, magluto pa ka. Sus, pero may gani ang akong vaningin mukaon gid siya ni na kachururot. Mukaon man kog Indian food, mukaon ko biryani, mukaon kog bisag unsa, mukaon gay kog hilaw charot. So magtilaw ta mga friends, tilawan nato atong libog puti. Init. Nag-shoutout dahil ko sa akong manoy tope. Nakalimot ko sa ngalan sa iyang channel. Kang Ate Ching din ha. Kang Ate Karen Ongkoy from Siguanao, mama ni Matmat. Hi. Ug sa mga kang Vanessa Gaspar og sa iyang habibi akong idol si Jel. Hi sa inyo og sa tanan ako mga friends din ha. Kinsa pa ba'y gusto magpa kay nawa akong listahan pag PM mo, PM below or sa akong Facebook, i-PM ko para i-shout out ka mo. Char feeling kay ko sikat. Lami kaayo kong ginuto. Init. Wala akong niluto. Mahurot gid nig tilaw karon. So pero inana ra gid niya ang style. Aron ma times to ang atong lumpia sa lamisa. Trust me kay karelate gid ko ani. Kuan ta magtipid kay COVID. Dami kayo guys. Dili na ko isaba akong secret nga magluto og lumpia akong yamyaman. Anaan ako kung giluto yamyaman aron mo lami. Aron magbalik-balik ang mupalit. Sabi ko mupalit ang chicken lumpia diha. For sale, online Kuwait. Ano kayo? Init mapasok gabaan ang laog. So, mga chararot, luto na siya. Pwede na dito mo sa tats. My tats. You're my all-time lover. Bitaw, isa ka na yun akong kagutom sa utok mga kachararot mo sa mukhaon ako. And goodbye. Please don't forget to subscribe Leanne Chararot on YouTube. Bye!